Ingon siya, let us buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, tanaway mong dagway, gikan na sa Ginoo. So dili lang ta binuhat sa Ginoo, gikan gyud ta sa Ginoo. Wala lang ta niya gihulma, o wala lang ta niya gibugahan sa iyang gininhawa, gimugna gyud ta niya mismo gikan sa iyaha. Balik ta Genesis chapter 1 verse 20. Unya miingon ang Dios, mapuno sa nagakalain-laing mga mananap ang katubigan, ug maglupad sa kahanginan ang nagkalain-laing mga mananap. O nagkita sa Dios nga maayo kini. Gisugo ni Lord ang tubig nga magpagawas og mga buhing binuhat sa dagat, ug apil na ang mga mananap nga nagalugpad sa langit. Pero sa dihang gusto na ni Lord buhaton ang tao, wala niya gisugo ang tubig nga yuta. Kaysa yang gisugo, yang istorya yang kaugalingon. Ingon siya, let us buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato, tanaway mong dagway, gikan na sa Ginoo, dili gikan sa yuta, dili gikan sa tubig, gikan ta mismo sa Ginoo. Mo na man became tripartite. Nahimo tang tulo ka elemento sa usa ka tawo: espiritu, lawas ug kalag. Ang espiritu nga part sa tawo mao ang image and likeness of God. Ang lawas mao na ang gikan sa abog sa yuta nga gigamit para maporma ang spirit man. Nya ang kalag asa gikan sa breath of life, gininhawa sa Ginoo. Gihoypan ni God ang ilong sa tawo nga naporma. Mao na nahimong living soul. Mo na kompleto ka karon, na kay espiritu, na kay lawas, ug naa pa jud kay kalag. Unsa man ang naga-operate sa kalibutan karon? Pagingon sa Ginoo na let us produce after our kind, mao nga nagbuhat sila laki ug bae. So ang original mandate sa tao, spirit, soul, and body, mao ang pag-dominate o pag-rule or pagdumala o paghari para sa tanang binuhat sa tubig, sa kahanginan o sa yuta, apan dili para magdominar sa kapwa tao. Ang fact nga nakita pa nato karon ang mga tao nga nag-dominate sa isig katao, mao na ang klarong senyales nga ang tao nawala gid sa original nga design sa Ginoo. Na-deceive ta ni Satanas totally. Mao na ang kalibutan nga atong gipuy-an karon, dili ni mao ang tinuod natong reality, magmata na ta. Wala na ta sa atong tama nga pangunahuna. Panahon na jud ni para i-reset ang atong mind. Panahon na para ma-set free ang atong mga kaugalingon gikan sa dakong ilusyon aning kalibutan.